Maliit lang. Malaki na to guys. Dako. Ha? Yaw, nakuha ko. Good size ko na yun. Good size guys. Good size guys. Good size guys. Saman to yaw. Saman to. Unsa man to ora kita dito yaw. Dalag, dalag. Yaw unsa man to kita dito yaw. Wa gina ko na video na eh. Unsa ka to yaw. What's up guys? So ngayon guys, andito po kami ngayon sa Road to Corinta. Naghanap po kami ngayon ng gagamba guys. Kasama ko si Bus Tabas, Dodo, si Genesis, yun. Tawag ako niya, nara guys oh. Nara oh. Nara, one down, maliit lang. Malaki na to guys. Gamay sis no? Awan. Ah. Gamay man. Pagkani lagi pag ituntag na kuhan lagi dire. Ano may nga nga balay ba? Kita kasis. Kita guys. Man. Hala dakuha oh. Good size. Sama na. Sama na. Tanay. Dako. Good size guys. Yun. Good size. Step, nagiging mo ni bubong yan. Naghahanap po tayo ngayon. Ha? Tara ka na yun. Uy. Guys, nakakita mi guys. Ha? Sis, uy, nahagod sis oh. Buko mo dahil, good size mo dahil. Ito tapag isa oh. Tapag yun oh, pagkadako ayawa. Asa? Pasa na. Ah. Adrio. Naro oh, good size oh. Ha? Yaw, nakuha ko. Good size ko dahil. Good size guys. Good size guys. Good size guys. Oh, saan pagkuha na? Dali, gusto mo? Bigyan ko rin video. Buong audio man ay ilaga ron. Ano? Sawa man siguro. Para na. Saray. Yan na to, kuha niya ako. Ang baho. Kuha nagtamo eh. Madlok no. Good size oh. Para sa mo ah. Nay. O panilo si Rico. Batak sa kuya. Hanap ang panglaban. Istit ni luhaga mo na mga eh. Aman. Managa naman. Bagter, magulo. Guys, may nakita ko dito guys. Malaki-laki din to guys. Ito? Dako? Ito? Dako yo? Malaki-laki din to guys. Na? Layo. Layo lang, layo. Malayo guys. Guys, ito guys. Nasa malapit guys. Ano dito guys? Ayan guys. Bas! Bas, gawa ko sulanan bas. Sis! Tagduha diri, duha. Guys. Yun, good size. Good size yan. Isa. Yun isa. Na, isa. Duha. Yung, ala yung! Di mga good size diri oh. Dagko, duha ka buk. Tando, di mo, mukha mo na. Dagko. Pagka good size sayawad guys. Napang isa oh. Aray, ko ang yawa. Bakit sulanan? Ala yung, nadri yung mo daw pa yung. Aray ba? Na. Na. Wah. Ang isa oh. Sulod sana. Tagak. Pagkabulo ka gid eh. Asa na to? Nalusog na dito pangitaw na eh. Next. Tara ka isa.
Piste po na yun ang mga damang Jadi emang gue dia mendingan anak lah. Dah karga. saya nga to ng orange ba. Ay. Ay, alay yawa. Wala. Kani may mga isog okay mga hayop ug lubot. Ano? May mga hayop ug lubot ba? Isko din. Kuna kay mga hayop ug lubot. Soon. Ano? Kene? Oh. Kana. Noh, good size boss. Good size. Oh, glak ang lubo. Ay, lawa good. Good size guys, good size. Ano? Duha. Narang isa oh. Ano isa daw? oh, kana. Kana baka nang dako. Ganun. Loko na ko sila. Loko na ko. Ano yung mga dagko diri ba? Oh. May. Kus bayaw. Ano daw ko ba? Kaya tipawoy. Kamil bayaw. Maka, yawa. Kamil. Pero bumaak na. Cuman to yaw. Cuman to. Unsa man to ora kita dito yaw. Dalag. Yaw unsa man to nakita dito yaw. Wa gina ko na video na eh. Unsa ka to yaw. Yaw. Mulot. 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 O unsa ka to nakita dito ba? Oo, kabantay. Yawa asa ka dalan yawa. Mapay ko sa ugis mat yawa. Ano kita sa dalan eh. Bye guys, bye guys.